Today we're going to talk about things that we can ask our teenage kids about life. So we will not mention his name, but I'll just ask him questions that most of our teenagers could probably relate to. Okay, Nak, what is the highlight of your week? Kan. Laag mi ni John Paul sa Underworld. Okay. What makes you feel happy and fulfilled? Kan. When I wake up and I see my family again. Okay. What's something that you're proud of accomplishing? Nakakuha ko sa scholarship nga ako ang ganahan dyan. So nalingaw ra ka na. Lingaw mo ko. Kaya, siyempre, ganahan dyan ko niya. Kaman kay, libre dyan tanan ba? Is it stressful? Is it demanding? Is it how is life in the dormitory? Natural naman nga, kanang stressful siya and kanang demanding kay siyempre narid ra ba na standards ang scholarship, and especially sa kanang ang scholarship is taas siya standard kay gi train man me to become an officer. Pero okay ra nimo. Okay, ganahan mo ko. Unsa man imong mga short-term o mga long-term goals? Ang short-term goals is maka-focus ko sa ako ang studies while doing something that I love, like nag-gym ko, like nag-spend kong time sa ako ang family, sa kanang time nga kanang pwede na ako ma-spend. And akong long-term goals is to be able to provide for myself and my family. Kay alangan sa dili ko provide sa akong self niya, provide ko sa akong family. Dapat udahan na akong kagalingon before ko kuan sa akong self. And usa sa akong pinakaganahan ng goal is mapa-eskwela ako ang manghod, and ganahan sa ko nga maka-pay back ko sa akong family. What inspires you, or who or what inspires you? Actually, ang nakapa-inspire ako is ako ang mother and ako ang father sa gay. Dako doon ba kayo natabang na ako, and sila sa set sa ako ang kanang gaset o standard para sa ako ang pwede na ako ma-follow, and marami siya. If you could switch lives with someone for a day, would you do it? And with who? Kanang unsang kinsa nga life? For a day. For a day only ha. Dili ka nang pang forever. Could be a celebrity, could be someone that you look up to, Siguro. could be kanang maybe si kuan kanang kinsa man imong mga idol. Sura sa mangita. I think your brother would not have a hard time thinking kay daghan kay siya mga idol good, like mga kanang mga katong mga vlogger ba katong mga kinsa to, Mr. Beast ano. Feel ako mas prefer na ako maging switch of body Switch of life life. with someone for a day. Siguro kang Elon Musk, kay curious ako sa yung lifestyle. Ano ba? What's the biggest risk you would like to take? Karon kay wala pa man koy mga dagko nga risk nga makuha sa akong life. But how do you envision yourself, your ideal future? How do you envision Kana your... siguro mo borrow money niya mo invest kana siguro. What do you mean borrow money and invest? Mo loan kog money ba? Na kuan.
ako na siyang gamiton pang invest akong business. What's the best advice a friend has given you? Best advice someone has given you kanang imong friend. In times of need kay naara jud si Papa G. So how do you kanang what qualities do you value most kanang in friendship? Isod man kay kana si John Paul good kay mao kay ideal na ko nga kanang friendship nga ideal jud na So ko what sa friend, qualities nga yun imong naganahan? Like maybe unsa man? Ganahan to siya ganahan siya maging kwan, spend og time sa akong family niya. Nang kanang marag dili ko siya mauwaw sa akong family. Di siya others. Hindi siya others. And kanang kami nga as kanang friends kay maraming kanang igsuon jud. And grabe sa kay sa kabutan ug kuwihan. Mao ang ganahan niya. Wa pod bisyo. Wasa bisyo, syempre. So di po ka makuan ba? Di po ka matintal ba o do something ka ng mga pati ba kay siya po mismo? Are there any kanang mga social situations that make you uncomfortable or any situation nga murag feeling mo di mo uncomfortable ka or dili ka kuan? Sample daw. Social situations that make you uncomfortable kanang for example ma-attend ka Talking in front. Kanang speaking in front. o pwede sad. Usually kay Uncomfortable day ka o kanang kuan kanang pa-performon ka sa front or kanang kanang yun ana kay uncomfortable mo pero ako i-push through kay for the sake nga kanang makaingon ko ba nga kanang nihatag ko sa akong all. Pwede ka magmahay. Yung mahay. Kanang let's talk about school. So what subject fascinates you the most and why? Siguro ang kuan navigation since big part man siya sa among kuan amo ang course and ang kana siya nga course is madala jud nimo until graduate ka ba kana nga mga lessons tanang lessons nga tudo sa mga Kanang navigation until na kanang fourth year. feel na ko dili siguro kay feel na ko mo sa second year pero ang kana ko nga lesson kay dala jud nimo. What's the most challenging part of school? Could be academic or non-academic. Pressure I mean every day and almost every day kay namin buhaton nun dili same sa akong regular schedule sa una nga kanang napa ko'y free time Si Kato. hindi ka to karon akong sa una kay sa karon kay wala na gud kayo may time para sa among selves and kanang mostly focus sa academics. Does it bother you? Mabother ko bro, wala na mga choice so ako na lang siya masunod. What's something you're still figuring out about yourself or about life, about Siguro one, how to love myself even more. what's the biggest lesson you've learned about yourself? That I love too much and I expect too much from other people. Pila ko liwat ko ganun. Yan na sa go. Kanang Because you love too hard ba and wala na gud kay regrets gyapon kay kanang Yes. imo man gyapon gihatag ang imong all for your sake, not for other people's sake. Pero you still expect mga kanang mag-grateful siya or kanang makuan siya. Yes. Kanang
because we're human, manggod. Kanang we expect kanang whatever we kanang give will be given back to us the same way ba, or at least kanang half sa itong natag. O but sometimes kanang dili mo gud parehas ang tao. So some people they're not able to give back ba. Mo nagiingon nga naay kuan na nay kanang unsa man kasabihan nga you do not expect a lion not to eat you just because you are a vegetarian. Diba? So don't expect a lion nga kung makakita ang lion nimo he will not eat you because you're a vegetarian. So actually lain mo gud ang kuan ng tao, but para nako ako personally ganahan ko nga to give everything kana ganing para no regrets ko in the end. Nalasad ko. Pero kabaw ka unsay negative po ana unsa po yung mga negative impact ana sa tuwa, cause Expect too much. once we're done kay imo na mo kung gihatag tanan. It's like kanang unsa pa man akong ikuan gibuhat naman ako tanan. Murag kanang makuha na ka ba lisod na kayo pag kanang pangita bitaw og anything or something nga pwede nimo isulti sa imong self nga sige tagaan pa na kog chance kay para ingon ana. But then kung gihatag na nimo tanan makaingon jud ka nga what more can I give? I already give it my all. And it's still ingon ani. So mo sa din siya ang kanang murag disadvantage pa nga muhatag ka sa tanan nga kuan. But personally, emotionally sa kanang personally sa atuang side, sa ako ang side or sa imong side ana makaingon ka nga digi ka magmahay. Wala siya ko nagmahay man. Di ba kay experience na ginan ako, I told you nga kanang kuan kanang unsa na ingnon ko sa akong friends nga ay basin magmahay ka in the end ha mapi ana. And for me wala kay okay, everything I've given I can take, okay, I can kanang pwede na ko ma-earn balik, pwede na ko makitaan balik, but that person can never kanang receive it the way nga parehas bitaw sa kuha. I mean, for example lang ha, gitagaan ti ka og for example lang tagaan ako ni nga person og 1 million pesos. That money I can earn back. Pero nobody will ever give that person 1 million pesos as heartily as I did. 'Di ba? Di ba? Ingon ana nga kuan ba concept ba? So mao na. So anyway, what is most important to you? Honesty, kindness, fairness, why? Siguro ang honesty. Kay once mong good na ang tao mangilad kay mag-doubt na ka ba? Actually, important sa jud kayo ang honesty because one lie can lead to a bigger lie and another lie and another lie. Kay you have to cover up, manggod. Magsige mo cover, sige kag pretend. Diba? And you have to kuhan so mo na kanang gamay kay siya nga bakak but magkuan siya magpuno siya ba. Na. How do you define success for yourself? Kanang contented ko and kanang maka-provide ko sa akong self, sa akong family, akong future family, and makahatag sa good ko sa kanang mga tao nga nanginahanglan, which is a way nga I can give back sa Japan ba, blessing ang ihatag sa Ginoo sa ko. Okay. Last question. What values do you want to uphold in your life? Kanang siguro ang
kana ako ang self-discipline. Kung kanang sama na. Pwede ka na, self-discipline. You want to uphold in your life. So, importante man good po ang self-discipline because whatever you do, Combine mo gud siya sa makombine siya sa tanan kay mo mo gud na yung nag-hold. I mean, you can do something but without self-discipline, you can never di mo siya makuan ba? Hindi siya consistent. Di siya ma-consistent without the discipline. So, mo na gingon nga motivation works but discipline or self-discipline kanang mas work gyud siya. Ay last na lang. What's the best advice that you have received from someone? Could be your mentor, your friend, your family, or Manatag ka naman wala. sa imo matong friend. So how about best advice from your mentor or from your family, from your or in your whole life from someone na unsay imong best advice nga na receive? Give everything you have. Kay there will be no regrets when you give everything. So puslan mang mo nagiingon sa Bisaya nga puslan mang naligo ka panabon na lang. Like di ba kagets ka sa kwan. So since ni humol na mo jud ka diha, ala sige ihatag lang tanan. Otherwise magmahay gug ka nga ay nga nung kuan pa man ko adto nga wala man rin ako gihatag tanan. Mo na. So thank you so much for your time, Dudong, and thank you so much for opening up and answering my questions.